Sa tanan, may hapon, maghilot ko karon. Asa kayo ang address niya, sir? Lapo. Lapu-lapu Bataan atong hiloton si ma'am karon maghilot ko ka ma'am kay medyo wala kayo kakurog yung kamot niya lain paminaw sama sa iyang testimonya sa ko pas mo sa kusog ginihang yung ma'am no kada gabi igod mamunas o maligo. Shout out sa taga Lapu-Lapu. Ayan, Digo City. Hilota atong tabangon si ma'am kay taon. Ito ano sa kamot ma'am? Tulad ko na gapon. Kana ko pera ka. Paminan mo kapoy? Ha? Ang ginawa? Okay lang ginawa? O kinit mo paminaw? Ay, dapat kayo ni. Gamay na lang kayo na diyo. Ang hinay ko ba? Pag magdalik-dalik ko, masamad ko, maano ko, mono, matulog ko, mono. Kapila na hilot ako ni mama. Kaduhan na niya? Dugay na ito bernero. Kanaturan ito. Ha? Kanaturan ito. Ito? Pero mas grabe ron. Anak, kurang makita. Di makita dito din. Kurang makita ka. Magtawag ka doon. Saya pa sa Drea sa kong video. Mom, dali ka! Naka-subscribe na ka boss? Sa mga boss YouTube? Ay, wala pa. Ha? Nala ka YouTube? Muna. O, kabalo. Facebook ra. Facebook lang. Makalugar na tanaw. Irikilot lang. Direkilot. Madungagan ko kamay. Daghan ako ko na kuan na 600 plus. Daghan na ba no? Oo. Dili ko ko vlogger. Hmm. Dili ko ka na ma-vlog na comedy no. Win! Yes! Win! Imo nang gikog director ang mapili mo. Sino tinutukan ma'am? Ha? Shirley? Cherry?
Nang yako kalaksan para beauty si ma'am ini ko maghilot ha. Ha? Ha? Ngit kayo? Ay, nanguwit. Balik mo yung boss, kung kalaksan beauty si. Inom niya rin, ikaw maghilot. Duha, sabay ha. Dua ka mo. RO beauty si. Naman after 4 hours, inom na po. Yay! Ay, sakit na. Ay, mga kat mo, baka nabutas bukog. Yan sa mga. Pas mo sa Pusok. Kung tugunin ko ano, yung ano, style mo pa rin yan. Ang isa kapag, di ka butong admit. Gawas na lang. Paggawas, isamot na gano'n. Puro na gano'n. Ate, dito. Ha? Dito. Ha? Oh. pas mo to na ini. Dito, dagat. Hoy! Di ba na maayong pas mo? Ato, dito. Pas mo sa kusok. Wala maayo. Kuan man na siya, so kuan man na nature ba? Wala sakpan. Dito. Oh. Dagma ka ba? Deng! Saan pagpuyo saan? No, no. Pagbataan? Hindi, kulong
natin yung papa. Awa ka, natulaan. Ding, awa ding. Ding na ding no. Siding! Asam gitu. Ay, nalagi akong kwarta dali no. Oh, nagbayad guys mo ah. Ilan eh? Ilan eh?